Sa katapusang adlaw sa voters registration, gitagsa sa magparehistro ang COMELEC sa nagkalalain nga dakbayan sa Sugbo. Sugod ugma, adunay bag-ong panguho ang mga pulis sa Central Visayas. Marshal nga milugo sa 21 anyos nga babay, ginganlan na. Nagsugwak ang mga tao sa mga buhatan sa Commission on Elections karon atol sa katapusang adlaw sa pagparehistro alang sa barangay ug SK elections karong Oktubre. Didto sa COMELEC Cebu City, ang taas nga linya sa mga botante nga buot magparehistro nagsugod kagabi pa. Andrea Patenia, Sugin Limi. Tungang gabi pa lang napuno na ang Plaza Independencia sa mga tao nga buot magpatatak aron malakip sa priority list sa labing uwahing adlaw sa registration sa barangay ug sangguniang kabataang elections. Tungod sa kadaghan sa tao, gipakatap ang dugang police personnel aron mo siguro sa peace and order sa palibot. We will ensure that everybody will cooperate and in a very orderly manner. Bisan og gabiing dako, gipangunayan gyud sa duha ka COMELEC officers Attorney Edwin Kadungog sa South District ug Attorney Marshall Sarno sa North District ang pagpanghatag sa mga priority numbers ug pagtubag sa mga pangutana sa mga muparehistro. Kapin 300 ang natatakan gikan sa North District samtang kapin 400 sa South. Sa matag distrito aduna say 100 senior citizens ug 50 ka PWDs ug mga mabdos nga natatakan. Samtang gitatakan sab ang kapin usa ka libo ka tawo gikan sa North ug South District nga napaubos na sa query sa miaging mga adlaw. Matud pa kadtong way mga tatak, gipapauli na lang. We advise ka mas mayo samtang sayo pa dili pa tanto kayo sakit sa ilang karboboto magpauli na siguro mao lang na atong pampalubag loob na lang ba. Apan aduna gihapon nangabot og udto nga nagtuo nga makaapil pa sila sa registration. Sama niining si Nanay Judicia nga mahimo na untang first time voter sa edad nga 52 kung nakapatatak lang kini kagabi. Wala man nakabaw nga magpatatak di ay. Kay karon pa mamihimbalik ang adlaw pa jud. Ya ma'am, ang ilang i-accommodate katurang natatakan. Kaon man ni. Dili na lang mo. Amang, alam may huwat kami sa among kapitan. Samtang kadtong natatakan kagabi, wa pagyapon na human sa registration atol sa among pagbisita kaganihang udto. Matud pa, wa pa sab sila'y tugpahay. Mo itol ganay? Ano mo nang atog? Wa, sa kabisyo na lang. Nagpalaban na lang sila sa ilang mga payong aron adunay panagang sa init. Apan di lang ang adlaw mo'y init, kundi ang mga ulo sa pipila nga miresulta sa mga panaglalis. Wala kay coordination sa mitabang. Tungod sa pait nga kahintang sa publiko, nisumiti og resolusyon si Konsehal Gerardo Carillo paghangyo sa COMELEC Central Office nga i-extend og usa ka semana ang registration. Because I have seen and today there's still a long line of registrants lining up for the first time to register. Apan mato ni Election Officer Attorney Marshall Sarno, ingunog sa imposible nga mutando ang COMELEC sa hangyo sa maong resolusyon. Gani gibalibara na si Mayor Michael Rama kinsa personal nga mihangyo sa COMELEC Manila. Dugang niya maapektuhan ang ubang mga gimbuhaton sa COMELEC kung adunay extension sa registration. There are other activities that nga ma-extend siya, like for example filing ug extend tag 1 week siguro sa certificate of sa registration, so i-move po na to 1 week tong filing. Bisan pa man sa nagkalain-laing tinguha nga i-extend ang registration alang sa umaabot nga barangay ug SK elections, hangtod karon wa pagyapoy gipagawas nga impormasyon ang COMELEC Central Office nga nagtugot niini. Busa tambag na lang karon sa COMELEC ngadto sa mga napakya sa pagparehistro nga mopaabot na lang sa musunod nga registration period. Apan ang problema, wa pa sila'y tukmang petsa kung kanus-a kini. Andrea Patenia, News 5. Gidumog usab sa mga magparehistro ang COMELEC offices sa mga syudad sa Lapu-Lapu, Mandawi ug Talisay. King Perez, Sugin Limi. Sa
Mayo kaganihang buntag dito sa Talisay City Hall naghuot ang mga tao nga naglinya nga makaparehistro sa katapusang adlaw. Si Nelas Quites 41 anyos taga Mohon, Talisay City ug dunay kakulian sa panglawas human siya na disgrasya sa sakyanan. Bisan sayang kahimtang wa makapekto kaniya ang tinguha nga makabutar karong Oktubre. Usa lang siya sa gatusan nga nagparehistro kaganihang buntag. Na inactive magud akong kuan status, so mo tong lately lang ako ibawan mo tong wakaw ka participate, although ni join ko kuan volunteers sa mga katong Polybold Nation, pero mo lagi to wako ka kuan kay tungod sa Nadisgrasya ka sa? nadisgrasya ko. Dito sa Mandaue City, ang COMELEC dili na mo dawat pagparehistro sa wala mahatagi og priority numbers. Matod ni Election Officer Ana Flor Gihilde sa last day sa pagparehistro, mo-accommodate lang ang opisina og size ngadto sa 700 alang sa barangay elections, samtang 500 lang sa SK. While labot niini ang mga special lane sama sa PWDs, mga mabdos og senior citizens ug katong wa pa makatiwa sa proseso. Gibana-bana ni Gihilde nga matapos ang ilang pagparehistro karong adlaw sa alas 10 sa gabi. Daghan kayo nga nangari para magparehistro last minute. Unfortunately, di na ito ma-accommodate ang tanan. No? Much as we would want to accommodate everybody, ato lang sa di-manage ang expectation, di na ito makayo tanan. Mikabat na sa 4,000 ang nagparehistro alang sa barangay elections, samtang laing 5,000 sa SK sa Mandaue COMELEC. Samtang ang COMELEC sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gidumog sab sa mga magparehistro. Matod ni Election Officer Attorney Anjanet Lamban nga wala sila gipanghatag nga priority numbers. Mo-accommodate lang sila og 600 matag adlaw. Manira sila inig-abot sa alas 5 karong hapon. Para sa mga katawhan nato diri sa Lapu-Lapu, kung ugaling wala mo matagaan sa among serbisyo kay ang atong time limited raman gyud, so pasensya na, we might be having an extension or for the next days of registration na lang. King Perez, News 5. Ang napulo kaadlaw nga voters registration alang unta sa mga batanon nga wala pa makaparehistro. Apan sukway ang naitabo. Gikumpetensyahan naman hinoon ang mga batanon sa mga hantong nga buot lang magpabalhin sa ilang voters registration. Ang COMELEC Cebu Provincial Office dagduda nga dunay palit sa mga botante tungod kay ilang namatikdan nga daw makigpatay ang uban aron lang makarehistro. Dennis Parok, Suginlimi. Misugwak ang mga taong gustong magparehistro, magpa-reactivate o magpabalhin sa ilang rehistro sa mga buhatan sa COMELEC sa dagkong dakbayan sa lalawigan sa Sugbo sukad niadtong Hulyo 22 hangtod karong adlaw. Tungod niini, naghinaot ang Provincial COMELEC nga tarong ang intensyon sa mga nagparehistro, ilabi na kadtong nagpabalhin sa ilang mga pangan ngadto sa pikas barangay. Nakadawat og mga taho si Guhilde nga dunay mga tawo nga gipangbayran aron magparehistro, apan di sila makabalibad ug ila gihapong dawaton ang application for registration. I have no problem with the volume sa kadaghanon. Kaya natural man na sa mga highly urbanized cities. However, the dogged pursuit, kaya yung murag makigpatay na bitaw, nga naman. Kaya doon natin madunggan ng istorya nga sa rehistro pa lang, bayran na sila daan. Ya, hakot ba? But of course, we cannot deny the application. We cannot refuse the application on the basis nga doon natin ito. Ang 10 days registration alang unta sa mga bag-ong butante sama sa mga kabatanunan. Wa sila magdahom nga hasta ang gidaghanon sa gustong magpabalhin sa ilang rehistro makigtigi sab sa mga SK. Normally no, ang machine nato mga 300 ringgit a day unta. Pero karon gi-overstretch na mo, mura 500, 600 per machine. Oh, that's already overworking the machine. Wala na'y extensions registration kay matod sa balaod, kinahanglang matapos ang registration 90 kaadlaw sa dili pa ang eleksyon. Dennis Tanok, News 5. Sa laing balita, adunay bagong hepe ang kapulisan sa Region 7. Ray Pasaporte, Suginlimi.
Sugod og mga adlaw, aduna nay bag-ong pangu ang kapulisan dinhi sa Central Visayas. Ang Kampo Crame mitudlo kang Chief Superintendent Danilo Constantino nga maoy sunod nga direktor sa kapulisan dinhi sa Rion. Ugmang adlaw, pagahimuon ang turnover of command. Si Constantino, miyembro sa Class 82 sa Philippine Military Academy kun PMA. Siya ang kanhi controller sa Philippine National Police sa Kampo Crame. And accordingly, darating siya bukas for the formal assumption. Pero so yun nga po ang pinaghahandaan ng ating PRO 7 sa ngayon. And we're still waiting for the written orders. Pero meron na po kaming advice from Camp Crame. Gipahibaw ni Serbo nga dili mahinayon og mang-adlaw ang turnover ceremony sa direktor sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Bernes na sa buntag ang turnover of command tali nila ni Police Senior Superintendent Noli Romana ug Police Senior Superintendent Mariano Natuel Jr. Originally nga po pinlano namin to para bukas. But then because of new developments, baka magkaroon po tayo ng assumption ng bagong regional director dito bukas. Minabuti po namin na bigyan ito ng priority. So, based on plans, kung matutuloy po ito, baka magkaroon tayo ng turnover naman sa Biyernes sa Cebu City Police Office for the new director po ng unit na to. Repasaporte, News 5!